Alhamdulillah wa usalli wa usallimu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyina Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, fassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Asbahna wa asbahal mulku lillah walhamdulillahi la syarika lah. La ilaha illa huwa wa ilaihi nusyur. Mapiarkan sa nakapipita mga bangsa miya di makambantay si sanga bigyu tano. Di tanong man pamatian sa mga fatwa, mga pakay sa apian ng bago mga laulama si sa Al-Mamlakatul Arabiya Saudiya. Imeto na isambag na pakay sa ambatian tanong nagyangot na ika-4 ngibu agumaga to sa gupito pulo agupito si sa Al-Lajnatu Ad-Daima lil Buqutil Ilmiyati wal Ifta. Ay may bagon mga bangsami, sumimbag si sa nga pakay sa ambatian tanong na so Sheikh Abdullah bin Saud, ako so Sheikh Abdullah bin Ghudian, ako so Sheikh Abdul Razak Kafifi. Bala sa sirano Allah sa madaklamat siya. Aya pa kay sambat yan tanong na tigyan na dunubi kathurat wa sababuha an-nadharu ila awratin nisa wa ana a'lamu hurmataha wa dhalika min khilali shashati televisyon. وفي بيتنا 4 تلفزيون 4 شياطين يترتب على هذه النظرات معصية أخرى هي نكاح الوسادة. الله أكبر. Yang ay amya kaysya kangudaan apang sa amina. Tabiar kanu sa mga kangudaan o gaid na ay kabas sa mga ulama na igira ko na adna di mangusyat na para makangir ka aguna ng ito usyad, yang ito khutbah, yang ito muhadara. Na yan ang pipikiran nga na kahit pangilatan niya. Kaya mataan na di mangusyat ba di mamakailat. Para makangir ka aguna na pipikiran nga, sak na kiipangilatan niya kaya. Nauriyan niya na pangalimbo po ang ka. Padabila ba di ka kilala ang ito ako. Pamagay sa bandingan. Pangalimbabaan ka, na pamamakinag ka, na para tiya ka. Naubad na kaloy niya na masufsugog ka adusa, natubat ka si iku Allah. Kami kang gir ka aguna ang ito amiyan. Lagi na ang ito amiyan panutul mga bangsa amiyan. Mauntod sa hotel. Napapanayaw niya, so ini-order yan na babay. Kapasina. Napiyaka-under yan ang tuwa televisyon. Na aya may nagyan nun. Nagyan ang tuwa ulama di mangusyat. Aya bandingan yan na sukarata o kasina. Nalagi natigyan nung pa sa kanik pakilatan. Nalagi natigyan nung ba diyan nga tinuro akan na niya paralyze. Adi akong kielata ang tuwa ko. Channel lang. Nagawa ka natin yung pamamakin ka, nagumipas yung kukuso ak na tubat ako. Na niya ka mamamuti yan sa babay ay niyotira ka. Ito man natin yan, ay nipiri ka kano lang ito apirak, na inikandido ka supay ito akan, na miyagabdas ako, na miyanambayang ako na inipuro ak na 5 akan sa kautuan na misip ako kuwala ka, di ako napagalbog sa dusa. Allahu Akbar. Gunyan may layang ito ulama ko mga padagaw isa mula nagiyak-giyak kasi yan na pumasabad na ito ulama na miya pero yan na inisaba prakawala kaya aunakan si iko kanarakaan si iko kalibuto kambaradusa asabab ko bandingan na ka ganan mga bangsami mga ori panwala anda ba ini na giranap ka nagitano di tanong kambantayan na mga video na ay napurati ang anas kay pilatan igira mabuaya mi aloy na so kapapantagan na dinganggal baka na dusa agyan nga pa kaysa natigyan na madakla ko tigyan ni dusa tigyan na sabab yan na kailay sa aurat ako tigyan na katawanak na haram mo ba nga pag-ispati so aurat ko
Dati yan na telebisyon na miya pati man sa walay. Na telebisyon siya, na telebisyon roon na ay na di rumantay na mga aurat to mga babay. Na iplanip to niya roon na pati mga na satan. Nagira tigyan na miya kaila ko si isang mga aurat na mga babay na resulta niya. Kaya ko na mapangaruman niya na sa ulo na yan. Allahu Akbar. Lagi doon to tigyan na niya dusa ta dun si isang auto kaya pakilita sa aurat na kaya resulta man sa ikadu sa mala nakangod ano to ang auto niya kaisa nagyo ba mbatian tayo na nga isambagyan na napangnintan ko Allah aso di siya makamantay na uban yan ay galbak nakakanian na makatubat si Ikola di ka kamaratabat ko kapin kang kaon kaya man na niyan na o kamaratabati kap man na naisap man na nadusa, naisap man na nawidaka, naisap man na budi ko siya. Na upam ako makatubat ka, na yakeso ayan na so Satan na miya pagista so Satan. Dar ka maka. Ayun is bago na ngayon mga ulama na tigara na alwajibu alayka at-tawbat wal istighfar. Ay paliugatar kasaka agalbak kaanan na tubat ka na pang ni kasarila ko Allah. Fa inna Allah yaghfiru dhunuba jami'an. Kamata na so Allah na lango na dusa na palayan yan iprila. Ay katuru Allah, ya ayyuhalladhina amanu tubu ila Allah taubatan nasuha. Ay sus kanu amya maratian na tubat kanu den ko Allah sa katubat akasangkop. Amya kanggir ka atuma sudusa ka miyang galbak ka sa ingad mabalinganan. Katirupan Allah, وَمَنْ يَعْمَلْ سُوءًا أَوْ يَظْلِمْ نَفْسَهُ ثُمَّ يَسْتَغْفِرِ اللَّهَ يَجِدِ اللَّهَ غَفُورًا رَحِيمًا. Sadin sa tao makanggalbak sa dusa, malalim yan na ginawa niyan, mitagak yan, ibagak yan na paliugat. Ad na dan yan manggalbak kay ni sugu. Ad na manggalbak yan ay ni sapar, masuguk yan na itkirang ito Allah. Orian yan amang ni sarila ko Allah. Nakuman yan so Allah, aparirila amali mo. Qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah. Inna Allah yaghfiru dhunuba jami'an. Innahu huwal ghafurur rahim. Hay so teru angay Muhammad hay mga oripnakan. Asiran na miya israpiran na ginairan, miya kampara dusa siran, mala miya sugu kiran ipkirang ito Allah. La taqnatu, di kano kada isenam. Oba maabar kano kibudi ko setan na di ka taubat, ka di ka bukataubat, di nga nang pangunuti. Di ka kada isenam si ikulim o Allah, kamata-mata na so, Allah na lang na dusa ni prilayan. At imadakla hadis ape miya kaw makugabon sa langit ape lagi do kadak lubura-bura sa ragat na April arka wala sarap kang nikasarila ko Allah. Allahu Akbar. Innahu huwal ghafurur rahim. Kaya so Allah na kaatasan niya na malai rila na gudat teman ang kautuali mo yan. So katuba tori penwala na ana mga syarat yan. Bagana yung syarat yan na al-i'tirafu bitampo. Kung publika miya dusa ka. Di nga di itiro sa ginawa nga kena berdusa miya ngalbakan. Ay kadua na anada mo ala fi'lihi. Sindi takay nung ang tumapangalbak. Nadood na nasarat. Ay katlo al-azmu ala alla yauda ilayhi. Gakutan kasuni at ka, pagkabagbagang kasuni at ka, di ka berlingan, di nga perumana na ang tuwa dusa miya ngalbakan. Nahigirap man ay gabay ni na miyan dusa nga na dusa aki arasan ka so sa lakaw ka manusia o di na miya sa libutan ka kaya takawan ka kaya tanaan ka sa lima barang-barang na ayak higanap ka sa nga talo na raddul haq ila sahibi raddul madhalim wad na miya sa limut ka nakaswin ka nga makatawbat pwetoon na kaon ka nga makatawbat. Na upam ako, kaya pakasakitan ka, kaya pamaganta ka na, pangya ka na rila. Baka lokalo na irila yan ka na. So, masuka pamaganta na, pang niyan ka ko Allah, rilaan niya na rilaan ka niya.
Agyanan mga bangsami, mga uripno Allah, ay muri puri musawir ang mga ulama sa ngotan niya kaysa natin na pakadakdak lang kaso kapamati ka sa Quran. Mati ka doon sa Quran ka, sabihin ka sa nga na telebisyon na dadangaan pa. Ay man ang wasyat, o di na musawir si kung mga pagarya, maad na gaganian, na di niyo pagpuno at telebisyon na wala niyo. Kaya mataan, nakabinasan niyo sa mga watay. Yan na telebisyon na kapag mo sarkaw na kontrol lang ka. Kontrol lang ka sa mga program. Ay, pamamakin ka nga na, so kailangan ka ibarat ko kapag gintaw nga, lagi na nga ibarat ka babay ka mantay sa balita, o di na nga nisan, o di na mga rekordo mga ulama na engaw ka katukar. Engaw ka di pa kimantay. Amay ko bubutawanan ka, sumawanta ka. Asa dun sa pagupinan ni Ransi ko mga channel na duan niyan siran na mala duan niyan naska. Allahu Akbar. Nagyanan mabang sa ami mga urip na Allah. Kamiya ka kumpli na ang ito amang uda. Sabab sa miya inang kaya na kawatanan. Kamiya ka kumpli sa kaya mga ulama. Na ikadua na dingan diruguda sukap matya sa Quran ang gulalan na ka. Naugup kasi iko kay panulon ko agama wala, kay gira ini panulon ka, na pagkapikir kay gira na ini pangusyat ka, na sakay mala makapun ng kilaw. Nagira na nini sapar ka na, papunangilaan ka pa ka, yang ato ini sugu ka na sakay mala di ro makagalbok. Nagyang ato ini sapar ka na sakay mala di ro makapanangila. Nagira lalayong ka di indawa, pagunot kasi kung mga ustad, mga ulama, di dawa na epkeso ayan uripno Allah na dito ba so di ngay pangusyat na di nga kapanabundaman na mingulalan ka na so ay inisapar ka na kapunilen ka so kita ndo man ay kapanangilay ko na ikatalwa mo sa irira na panangilay nga sopit na di ka di pakiplayok sa lalong di ka di pakiplayok sa marata alayok na ay patot na lalayong ka doon di selimbutawang ko Allah, penari ko Allah, pengnika ko Allah, mita pelak sudusa di nga magalbok. Na yamala na kagaga nga pangaroma ka. Pangaroma ka, di nga pangaroma so ibarat na kataon ka haram, nagida ka na may aluin ka kapangaroma sa ulo na haram na. Allahu Akbar. Bala-bala sa tanong Allah sa madakla mapya, pagnintanong si ko Allah Arabul Alamin, na siyap niya sa mga kangod na antak tanong, pagnintanong si ko Allah Arabul Alamin, na makatatanong kudusa, misampay tanong sa ngaybulan na Ramadan, ang mapipiagin na tanong na tawfik ang tanong Allah Arabul Alamin sa mga pipi amal, nagupakatubot tanong Allah na tarima niya sa tabat tanong. Salam na miskanusan langon, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.